formal na ang milingkod sa buhatan sa City Public Safety Company ang bag-ong labaw nga si Police Chief Inspector John Patrick Agabawa, kung diin una niinigihimo ang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon ug unsa ang mga angayan ug iyang ginalauman sa mga ginsakpan niya sa City Public Safety Company. Kaganina, giusa-usa niining pagsuta ang iyang ginsakpan kung unsa ba sila kaandam. Dili lang sa pusil ug training, apan lakip pa usab ang saktong pagsulob sa uniforme. Tungod alang kang Agabaw, sa uniforme usab makit-an ang pagkaresponsable sa usa ka pulisa. Din gihingusgan ini nga sa iyang paglingkod, ipatigbabaw kuno niya ang saktong disiplina sa iyang ginsakpan. Si Agabawa, ang kanina usab nga nahimong deputy ni Police Senior Inspector Maximo Layungan sa Regional Public Safety Company Ilawom sa Police Regional Office 12 ug nahimo usab siyang Operations Officer sa RPSC. Kahinom duman nga una pa man bilingkod ang nahisgutan sa CPSC, si Police Superintendent Leo Suwa ang labaw sa maong buhatan. Nakasamtangan usab nga na destino sa General Santos City Police Office isip Deputy City Director for Operations. Si Police Chief Inspector John Patrick Agabaw, ang usa ka elite member sa Special Action Force, din isip bag-ong labaw karon sa City Public Safety Company, lakip sa responsibilidad niini ang Explosive Ordnance Disposal, K9 ug ang SWAT. Faith Dandoy, Brigada News.